This cucumber juice is so yummy. Ano? Perting inita rong adlawa. Busa sa di pa ko magluto og panihapon, maghimo sa akog mainom. Kining resipiha sa mainom giambit kanamo sa among maayong higala nga si Ate Marilyn. Salamat ate sa imong recipe. Una, magkagud usa ta og pipino. Magpuga og lemon apan si Ate Marilyn ni gamit og limonsito. Depende ra nimo unsa imong gustong gamiton. Dugangi lang og pampatamis og akong gigamit karon stevia. Pampatamis kini nga hulip sa asukar. Gikan kini sa duga sa dahon sa tanom nga stevia. Apan pwede sab gamiton ang dugos, asukar, duga sa maple o bisan unsang pampatamis nga anaa sa imong sudlanan. Tunawa ang pampatamis sa tubig ug isagol sa kinagod nga pipino. Bana-banaa lang ang ginaghanon sa tubig aron makabot ang gusto nimo nga katamison. Dugangi lang og ice cubes ug ania pwede na nimo ning imnon. Daghan og benepisyo sa lawas kining pipino ug kay 96% kining tubig makapatagbaw gayud kini sa imong kauhaw. Puno oy. Paborito kaayo ni sa mga nakatilaw. Karon magluto na tag panihapon. Mao kini akong nahuna-hunaan, tinulang manok. Daghang paagi sa pagluto og tinula. Ang uban magsugod sa pinabukal nga tubig, apan ako kining lutoon pinaagi og paggisa sa mga lamas ug manok aron mo patigbabaw pag-ayo ang mga lasa niini. Makahatag sab og halang-halang lamian nga lasa sa tinola ang luya. Ang uban kiskisan lang ang luya. Ingon sa akong apuhang babayi nga ang bitamina sa luya anaa lang sa luyo sa panit. Ambot og tinuod ba na o dili apan wa may mawala nako og mutuo ko ni ana. Dukdukon lang ni gamay aron manggawas pag-ayo ang lasa niini. Ato usab apilan og sibuyas dahon. Kasagaran kaayo ning ginasagol sa tinula o mga sabaw-sabaw. Ang tanang ingredients ako kasagarang ginabutang sa usa ka dako nga plato sama niini aron di na kaayo ko daghan og hugasan. Sayote. Mauni kasagaran ginasagol sa tinulang manok. Apan mahimo sab isagol ang upo. Hiwaon lang ang tumoy nga parte sa sayote ug inudnud lang ang hiniwa ngadto sa gihiwaan nga parte. Aron kuno dili matagukan ang imong kamot kung hiwaon na nimo kini. Sa una, di jud ko ganahan mo panit og sayote. Maayo na lang natun-an ko ni nga paagi. Gikinahanglan ang pasensya apan maayo kaayo nga buhaton kini. Ug kay ato man kining lutuon sa tinula, hiwaon lang ni og medyo taas ug medyo baga aron di kaayo ni madugmok inig pabukal sa sabaw. Tan-awa o. Wa jud natagukan akong kamot. Oy, magkuha usa di ay kog kamunggay sa among likod. Katong wa pa kakitag punuan sa kamunggay, mauni ang punuan. Daghan na milit sa dahon, basin abog, mga gagmayng insekto ug uban pa. Apan dali lang ni kuhaon, itaktak lang ni sa inyong alababo aron mawala ang kadaghanan sa mga namilit sa di pa kini ituslo sa tubig. Tan-awa o, halos wala nay hugaw sa tubig. Usahay, pwede ninyong butangan og asin o baking soda ang tubig aron siguradong mamatay ang mga insekto. Lain pay ato, kini nga trapo antibacterial kuno ni, ambot unsay naa niini, pero nindot siya kay kung bisan basa siya perme, di siya mubaho dayon. Karon ato nang hagpaton ang kamunggay, putla lang ang gagmayng sanga ug ipadagan lang inyong tudlo anang mga dahon-dahon sa direksyon nga sukwahi sa natural nga gitubuan niini. Usbon nato ha? Nakita ba ninyo giun sa paghagpat? Unya putla lang ang ginahagpatan nga sanga aron makapadayon sa pagpanghagpat. Sayod ko daghan na sayod niini apan basin dunay wala pa. Pwede pod bag-on ang tapok sa usa ka sanga aron daghan ang maapil o maharos. Karon andam na tanan, gisahon pag-una ang luya, ahos,
sibuyas, kamatis, i-apwil pod ang sibuyas dahon nga puti nga parte, unya ibutang ang manok. Siguraduon lang nga luto ang kamatis kung ibutang na ninyo ang manok. Native kuno ni nga manok, maong mas naay lasa ikumpara sa manok nga makita sa palengke. Lutoon ang manok sa pipila ka minuto nga walay tubig, hangtod makupsa na kini ug maayo. Ipagawas ang ihang taba ug ang tubig ug timplahan na kinig asin, tuyo ug patis. Sama sa akong giingon na sa nauna nga video, adunay hinungdan nga nung butangan og asin, tuyo ug patis. Og kung nakupsa na kini, dugangan og tubig, takluban ug pabukalon aron mohumok ang manok. Og mubukal na ang sabaw, ilunod ang sayote. Nakita nako nga daghan ang mga incheck sab-an nga ganahan aning sayote. Isagol sab nila sa sabaw kay di ay kini antioxidant ug makatabang pagpaubos sa kolesterol ug abunda kuno kini sa fiber. Ani naluto na ang sayote. Ato nang ilunod ang mga dahon-dahon. Pabukalon lang ni sa pipila ka segundo, dayon patyon na dayon ang kalayo, kay mas maayong hukaron dayon kini kay mas lami ang kamunggay ug sibuyas kung igo-igo lang ang pagkaluto. Ani luto na atong tinola. Mana? Ano? Making sabaw do.